Sa wala pa moabot si Jesus, nagpadala siya mga propeta o mga patriarka, sama nila ni Abraham, nila ni Moises, o sa atorong unang pagbasa si Jeremias. Kining mga gipili ni Jesus nga mga leaders sa mga katawhan, pulos ni dunay sugo sa pagluwas sa mga tao gikan sa kaulipnan. Nya unsa may gibuhat ani mga tawhana, ang gustong muluwas nila ug motudlo nila unsay maayong buhaton ilang gikalagutan. Ganahan mo anak, kana bang imong anak pananglitan ginikanan ka, imong anak imong giatiman, imong gitudluan, imong gipaeskwela, nya takulahaw lang giunay ka og kiha tungod lang kay abogado na siya, gikalagutan ka, gimaldisyon ka, nya ikaw ginikanan porti nimong pasakit hapit wa kay tug ang imong gihunahuna ang kaayuhan ragid aning anaka, nya pagkadako na giunay kag patay. Ganahan mo anang klasiyas anak, ganahan mo nga maingon ana ang inyong pagkaginikanan. Mga yawan onta, kung di ta ganahan ana di kita kaluwas. Ngano man ang mga luwasunon, mansama na sila yawanon gid na, kay ang mga luwasunon mao man ang biktima sa yawa, katubang gipaambitan sa yawa sa iyang kinaiya nga pagkabakakon, pagkapagarbuhon, pagkaisog, pagkamapahitason, mauna sila ang mga yawanon. Gilingi ay mong tupad na unsa man ka, Diyos nun o yawanon. Unya ang Diyos nun sama ni Kristo nga mao ang Dios nga nagpakatao, giandam na niya ang iyang kaugalingon nga inigluwas niya, kahibaw na siya nga paantuson siya, daog-daogon siya, gitawag din niya og kupa nga iyang pagaimnon. Kupa ba? Ang kupa sa kasakit o kamatayon. Giandam niya, unang naingon siya, niya kamo, sunod mo nako, mo inomos kupa na akong imnon. So kita karong nanimba din kita untang nanimba, giandam na sa nato atong kaugalingon nga magbinuutan ko aron ko dauton, aron ko biay-biayon, aron ko butang-butangan, og aron ko patyon. Dili aron ko dahigon, dili aron daghan mo view sa akong vlog. Kung dili dauton gyud ko ani, daog-daogon gyud ko ani. Muna si Jeremias nga wa kayo kabantay kay propeta ra gud siya, dili man siya kahibaw unsa gito as future. Nisunod siya sa Ginoo, nagtudlo siya sa mga tao, isip pari, isip propeta. Sus niingon hinuong mga tao, patyon tani, kabsan bagutag pari, kabsan bagutag propeta, na patyon na to. Nakaingon ng tao sa propeta Jeremias, Lord, ang maayo daing buhat, baslan og dautan. Sakit sa no? Og igsuon pa nimo si propeta Jeremias, lipay ka. Sakitan ka, perting binuutan, wa na gani mo trabaho, nag full time gyud nga sangyaw kay para maluwas ang mga tao, patyo naman noon. Og mao nay atong role, isip mga magtotoo, gipahinumduman ta ana. Ako pagsugod pa lang nakog alagad og simbahan way back 1984, nag-organize kog youth group dito sa amo. Ang una ginakong nasagubang nagi kalagutan ko hapit tanan akong mga uyuan og iyaan. Apil pang akong mga ginikanan. Ang ilang kalagot nganong nagpaalig-alig kog tukod aning youth group nga lisod kay panahon na ay mga NPA, na ay mga military, maaantang nagbinuang nya wa pag yung ko'y kwarta porti pag yung pobriha. Ga-eskwela pa to si Kanyar College, murag grade 12 na karon,
nya alig-alig kog tukod atong grupuha. Ingon day ako ngayon, unsag bahitabuan ako mga anak? Manubag ka? Kinsa man ka? Tuga-tuga ka, murag kinsa ka? Nya na may inspirasyon ako nga ako ginintukoron. Kaluis Ginoo pagka 1985 nahimo tong choir, pagka 1987 ni sikat-sikat na Miss Guadalupe, ana nga proud sa nga ako mga uyuan. Sige sa Ginoo kana, pag umangkon ko na siya, pag umangkon ko na. Karong napari nako, magsige nag-amin-amin. Padir nako sus kani usa ginis niyaw-yaw nako sa una. Awa pa sa ko mapatay, pero sige gina hangtod diha nako simbahan, daghang udaot nako, pag-abot seminaryo, daoto na sa kus mga seminarista, karong napari nako, daotos mga parishioners o mga pari. Pero dili tanan ha. Pero na gyud kana bang masyak ta ba? Karon lang bag-o nasyak ko. Ako lang gining ipaambit ninyo kay ilan naman sa ning gisabuag. Nasyak ko kay dunay atong bisita dinhi nga parishioner online baka to sila unsa ni Simba nya kanila gatong role nga ayaw mo patakag lingkod pari adere mga ashirits pari wa ko gipinpoint nga tao unya kalit lang nga naay ni patawag nako og meeting nga atong authority og giimbitar pagyud ang ubang mga authority sa simbahan. Nauna kong abot sa meeting area. Ang maong authority gakupot na sa papel. Ang botong ngano sa kang mao sa toy drama, gipatrailing baka ha. Almost 1 hour ming gahuwat sa ubang mga authority sa simbahan. Sige migstorya. Abi na ko bag unsay project na sad sa simbahan, nahangyoon ko. Kupot papel. Pag abot na gyud sa tanan nga katong expected, and then siya ang atong agenda mao kini i-distribute letter di ay nga petition nga isanction ko sa maong authority tungod aning policy nga ayaw mo pagbuot-buot og lingkod dinhi sa parokya nga wa gyud ko kaila aning tawhana aning pamilyaha kay nauwawan kuno sila kay ako gyung gipakauwawan. Naghilak na kuno sila kay uwaw kaayo. Nakaduog ba mo din nga doon ako'y gisingle out? Ingon ako, kamong na ang lingkod diha. Ngari, panglingkod mo. Kay natay mga ashirit, sundan ninyo. Yan, ingon kuno ko, pagwali na. Nga, kanang pagsupak-supak og balaod, muna'y kinaiya siyawa. Ni supaks Ginoo. So kanang masinupak og balao din ni simbahan, mga yawanon. Sakto na dili. Sakto Ako masinupakon man sad ko so mahimo sa kong yawanon. Kay the disobedience of one person nga mao si Adan matud pa ni San Pablo mo'y hinungdan nga misud ang sala kanato. Kinsay gatintal adto nga mo disobey si Adan og si Eva? Ang yawa. Ug mao nay gitudlo sa yawa nato pag-anhi ni Kristo matud pa ni San Pablo gipuy-an ni Kristo ang pagkamasinugtanon ang ningon sa siya and the obedience of one person gives us abundant graces. So this is a battle between obeying or disobeying. Pero ang maong naluoy lang sa kuba niya ako din hinaning kamot ko pagtudlo ninyo aron lang kita maluwas. Mensyonon gina na kong iyawa kay gimensyon mo sa ng Kristos Ebanghelyo kada niya sulti ako lang sa gipaningkamutan na mensyonon kana bang mga but og resource authority di gani ko istoryahon wa gay magpaila-ila nako nga padre ni simba ko nimo apil ko atong imong giingon nga yawanon kay ni disobey nasakitan ko ato lami kay kang tamparuson ana unta di ganahan ko ana kana yung tuanas authority pila nakakabuktaw ang gisultihan unya ang katapusan ako puslan man isulti ko sa ni pero I will never mention names di sa ko mo mention og kinsang authority ha sa simbahan pero nakaingon lang ko ba nasayod pa lang unta ning tawhana sa akong effort pagtabang nga maluwas tang tanan
nga kining gibuhat nato dinhi nga sistema dili ni pagpanginsulto sa manimba kung dili pagtabang nga doon natay hanay, hapsay ug husay. Dunay usa ka pari nga suod sad nato dinhi, niingon siya, ako padre maminaw manjud ko anang imong kuan, imong panulti, pirmi man na nimong i-appeal god nga naatay assurance, sundan ninyo. Nga to sa mga assurance, moingon sa din taon, mong supak man pa dir, supak man, nga mahadlok man sad, may mga bata, god in taon na. Hona, kaingon ko ba, nakarelate kay ko anong gibati ni Propeta Jeremias. Og nahinumduman po na ako ang akong giagian since 1984 hangtod karon ang mga maayo natong paningkamot alang sa kaayuhan, sa kalag ug sa katilingban, himuong dautan sa mga nabiktima sa yawa. Pero di ta mahadlok ani. Ako, the more nga nahigugma ko aning tawhana, kaning nagpadaan akong suwat, una, magka-storya mi ani, ako gininghagkan siguro. Thank you very much kay imo yung gihatag nako ang experience nga naagian sa mga propetang nagbinuotan og nagian ni Kristo. Imo kong gitagaag kupa na akong mainom. Wa man ko maglagot yun. Nakakita lang ko ba how Satan works. Di kita ka kumpiyansa mo na si Jesus pagkabuutan ni Judas. Iya gutong gihatagan og katungod nga mo'y magkupot sa ilang kwarta. Nibiya gud si Judas sa iyang ginikanan og mga igsuon aron mo puyo tipo ni Jesus pagkabuutan. Pero nasudlan gyud giyawa si Judas og mo'y niunay pagbudhi ni Jesus aron mamatay. Kitang tanan pwede tang mahimong mabudhion sa Ginoo pinaagis pagsupak-supak sa iyang mga balaod ug balaod sa simbahan tungod lang sa atong emotional consideration. Ana kani sa dayang ato mga fanaticism karon, mga fanatics o tanawa, di ba naatay mga igsuon nga mikundinar sa Second Vatican Council sa atong simbahan nga invalid o antichrist. Mo na ang tanang mga obispo, mga santo papa nga nabilong ni ining maong council mga invalid. Hangtod karon suko kay sila aning atong communion by hand, kanang mo atubang ang pari sa mga tao, lagot kay sila ana. No? Ana. Ang gihaguan sa atong mga obispo since 1963 nga nagtigom sila, namiya sa ilang mga dioceses, na malandong og maayo, nagampo og maayo, kausara gi-condemn, invalid na kay wa mohaom sa among expectations. Ingon anak karon ang duwa niya kanina ani sa simbahan ha, within the church. Ang nihatag og dako kay kalambuan nga council nga ni-penetrate na sa tibuok kalibutan aron lang gyud ang mga tao ma-relax na kay vernacular na, ibalik yus Latin, ibalik yus Latin. Kanabang di kita kasabot ba kadaghanan, bisag kaming gatuon sa Latin, ako bugo-bugo sa kog Latin, magkabuang kog gukod ug unsay gipasabot ani. Kada gibalikon kay maura gid nay valid nga version. Ingon ani ang yawa mo duwa, pero di ta mo condemn niining mga tawhana. Ingon ani lang ang yawa nga mo duwa, sugnod-sugnuran ta. O kinsa tong gustong muluwas, unayon pagpaghot, unayon pagpaak, pero ang nagsugo ana mao ang yawa nga maro kay istanan. Si Judas sa dihang nibudhi ni Jesus matod pas ebanghelyo og misulod ang yawa ni Judas. Sunangana, misulod ang yawa ni Judas og milakaw dayon siya aron pagbudhi ni Jesus. Si Iba, giistorya si yawa, misulod sad ang yawa ni Iba pinaagi og temptation og gikaon ni Iba ang bungas kahoy nga gidili sa Ginoo. Nibudhi sad siya sa Ginoo. Si Jesus gitintal sad sa yawa niadtong niaging Domingo nga gospel, pero wa kasod ang yawa. Nga naman kay si Jesus wa mahigugmas kalibutan.
wa mahigugma gani sa iyang lawas. Ningon siya diri, mianhi ko aron pag-alagad dili magpaalagad. Kana manggong mamugos na tas atong gusto, nagpaalagad na taana. Ang akong gipamugos dinhi dili ang akong gusto, ang sistema nga atong gipamalandungan sa simbahan. Pareho ko datong pag-COVID, katong yung pag-COVID gyud ba? Di ba na lockdown ta? Nisupak day ang simbahan. Wa na tay misa di Galyo, wa na tay mga pista, wa na tay misa. Nisupak ba ang simbahan? Sa gobyerno? Ang nag-impose ni ato dili man ang simbahan. Nitabang ta kay nakita nato nga kaayuhan is katilingban. Pasabot dunay mga sistema nga pangkatilingban nga angay natong suportahan ug dili nato i-impose ang atong personal nga kaayuhan o comfort para lang maguba ang sistema nga para pangkatilingban. Pero ko na ng traffic light ngano man ang green nga giingnan man ta nga dagan o green na nagatubang nimo nya hunong kun puwa pangkatilingban man na suway ko no be suway ko no og dagan kun puwa ka di ba mo paka gid mo. Na istoryahan ko ni Sister Lalay nga kadtong pagkamatay sa iyang anak nga si Francis, ang driver ni kiglumba sa Bihar. Didto ni abot sa likuan sa may barili katang sayaw. Partian ng sikuha diya nga likuan ni padayon gid siya pakiglumba ug maotong na disgrasya. Kaya may sugat. Nya unsa may gibutang diha nga kana ganing signal ana mga likuan, no overtaking. Solid line ana ang ibutang kay di ka pa overtikon kay likuan, blind curve na og na kay sugat patay ka. Mao sa tong Abinis katong IBC nga pertindaghan ng patay nga nagkaunay sila bangga ni overtake mo tingali tong tricycle nya likuan. Nya diha say kusog kayo nga nagpado nga IBC pod mo to nagabangga unsa tong ira. Porti sa naghanang patay. Kana bang mo violate sa public safety nga rule. Kay tungod lang sa atong personal nga agenda nga gusto kong mo overtake doon naging maamong. Pila ka buk patay atong kuana katong nga trahedya dinhi sa atong parokya. Tulo, upat. O tulo. Sunan ka anak. Na di ay taon ang pangalan diri ni Francis Ray. Ano sila Sister Lalay, sige maginig simba din. Believe lang sad ko kay ila rasang gidawat bisan taliwa sa kasakit na among sa usa ka tawo nga dunay personal agenda iyang giviolate ang public safety nga rule. No overtaking sa blind curve. Ana, mauna din niya ako nang nabati, mauna ako nang gipadayag ninyo karon kay nakarelate yung ko ni Jeremiah, nakarelate sa ko ni kanya, ang demand pagid sa letter, sanction this priest. Sunan ka, nakukawa na din ako kapamaligyag slot din i-remove ko din di na ko pamisahon, tungod lang anang role nga, lingkod mo, asa mo palingkoron sa asirit, tungod lang anang word nga, ang pagsupak-supak sa balaod, yawanon, sanction ko, kuhaan ako sa akong faculty mo, iyang gusto. I-sanction. Para lang ana. Ya, bisita pagid nato in town siya dire. Dili siya taga dinhi nga parokya. O nang nakaingon ta ba, I consider this as opportunity to practice sa giingon ni Kristo, makainom ka ba sa kupa nga akong imnon? Ako ningon ako, Lord, since 1984 ako na nang giinom. Karon ako na lang sa ning ladokon. Mahigog magitag kaaway o kaning mga palaaway. Ako ning ladokon kay masuko ko ani sigo pamalandong ba tawhanon man gid nato nako paita ako pay tagbalay mura bag ako'y tagbalay nya na ako'y bisita. Kanya wa siya makauyon sa akong pamaagi, sa akong panimalay, siya ako pagyud maoy kiha.
Tungod kay wa siya kauyon sa akong pamaagis panimalay. Kamo ba tuon ta mo sa inyo bisita ko. Nya wa ko kauyon na ng arrangement ninyo sa inyo mga bangko. Nganong anha gi-arrange kadi ko ganahang mulingkod dia dapita nya diri lang kalingkod pa dir. Ikihati kang animala ka nganong anak ko di ba palingkoron dia. Nya inyo nang balay. Bisita ra ko. Makaingon gimo ipauli ditong paria ka we. Ika pa'y pakaon din kay ako ba mo pakaon din ka ng kalawat, sacramental nga food ba? Banquet ba yan eh? So ako'y host. Nya ang gustong mukaon nga bisita, maupay mukihan ako dito sa higher authority. Nakaingon ko sakit ba ya? Pero naingon ko Kristo gani tag-iyas kalibutan, gilansang man gani sa tibuok katawhan sa mga buangon nga katawhan, nagpalansang man nga siya'y tag-iya. Mura sa gyapon si Kristo nga matud pa ni San Juan sa iyang gospel sa 1 John Gospel of John chapter 1 kanang prologue, siya ang tag-iya sa kalibutan ug sa tanang katawhan. Mianhi siya sa kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang katawhan apan ang iyang katawhan mipatay kaniya. Nako ay salamat Lord. Gamayng kupa, adili tingali ni kupa, tasa. Usalang kasyat ingos Kristo ang ako perti man akong ladok daghan to kayo ang imo usalang kasyat. Ana, pero napay umaabot ani. Oh, thank you. Ana kaning kihakiha na to sa higher authority. Congratulations for giving me opportunity to drink the cup of suffering. Pero sa tinodanay nakahila ko ha, nakahila ko. Anad man sa ko aning hilak-hilak. Dinhi aning parokyaha murag akong imaginon murag katulo na ko nakahilak dinhi aning parokyaha. Ikatulo ang karong bag-o. Nga kana bang sakit? Tulo sa kong i-express nga sakit ni. Sakit ba? Pero doon na ni gasunod nga kalipay. Kung dawaton, ako anda man jud ko mo dawat, di masa ko mausab sa akong paghigugma. Wa man ni kalainan atong nanguyab ko sa una nya gibuwagan ko sa akong uyab. Gatuo siya nga ako wa na mahigugma niya, iya kong gibuwagan niya perting taon akong hilak. Ana, naingon ko kung nasayod pa lang ka nga ikaw ra jud. Nya kay di man jud ka makasayod, kay di man kakakita sa akong kasing-kasing di. Ako na laning iluom og ihilak mo nang paborito na akong kantang gikatug-an ko na. Kanimo ang tanan, mipahiyom ka lang og mipahilayo. So sakita. Sana all. Sige na, manindog na ta.